Nagapuasa siya kaduha ka beses o sa kasimana o nagahatag siya sa ikapulo. Dautan ba ning tawhana? Dili. Apan kaning tawhana, ang iyang pag-ampo, pagdaig siya ang kaugalingon. Amahan nga balaan, sa makausap pa, aniasab kami, sa pagpadayon, sa among pagtuon, among gipanghinaot o Diyos, nga mga leksyon, nga among natun-an sa pipila ka mga gabi, nakahatag ka namo og pagtulunan sa paglig-on sa among pagsalig diya kanimo, sa pagsusi sa among tagsa-tagsa nga mga kinabuhi, nga nahiuyon ba sa prinsipyo sa ginharian sa Dios. Hinaot nga sa pagpadayon, kami imong giyahan sa among pagtuon ini kagabihon, nga ang kalinaw sa pangunahuna among mapatnan, ong lagitnon nga kaalam, mabubo ka na mo aron masabtan sa pinasahi ng among leksyon ini kagabihon. Salamat, nga ikaw nagatubag sa pag-ampo, amo kiniginahangyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong pagatun-an ini kagabihon, mga kaigalahan, akong giuluhan, sinner or saint. Makasasala or santo. Sa Lucas Kapitulo 18, versikulo 24 o 25, ania ang tubag ni Jesus sa usa ka batan-on nga nangutana kaniya unsa ang angayan nga himuon aron ang usa ka tawo makasulod sa ginharian sa Dios. Balikon ako, Lucas 18, 24 hangtod sa 25. Naingon din Jesus looked at him and said, "How hard it is for the rich man or the rich to enter the kingdom of God. Indeed, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of God." Mga kaigsunan, kini nga mga pulong gisulti ni Jesus so sa kabatanon nga adunahan, nga nagduol kaniya, nagtubag sa invitasyon ni Jesus, nga magsunod kaniya aron makaangkon sa ginharian sa Dios. Apan ang kasaysayan nagahiskot sa tibok background. Kung imong tanawon kini nga sitas, murag usa kani ka discouraging comment ni Jesus Christ. Unsay bud ipasabot? Kung adunahan bang isa ka tao, malisod kaniya ang maluwas. Kay sumala din sa sambingay gagihatag ni Jesus, nga mas masayon pa kaysa kamilyo, nga makasulod sa mata sa dagom, kaysa usa ka adunahan nga makasulod sa ginharian sa Dios. To put things in the right perspective, akong balikon sa versikulo 15, aron masabtan nato, mga kaigsunan, usahay may misunderstanding nga ang Ginoo may pinalabi sa ginharian sa langit. Nga ang Ginoo, ang ginharian para lang sa mga pobre ug kabus, dili para sa adunahan, dili para sa mga ilado, dili kana maong punto. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga kapaglaom. As what I've said, balikan nato ang Luke chapter 18, verse 18. A certain ruler asked him, "Good teacher, what must I do to inherit eternal life?" Niya ang batanon nga dunahan nagduol sa kang Kristo kay siya sama kaninyo, sama kanako, gusto makaangkon sa kinabuhing dayon. Versikulo 19. "Why do you call me good?" Jesus answered, "No one is good except God alone." Pagpadayon ni Kristo, ingon niya sa batanon, sa tubag, sa pangutana sa batanon, unsang himuon aron makaangkon sa kinabuhing dayon. Verse 20, nagaingon, "You know the commandments." Imo bang naibaluan ang mga sugo? Dili ka manapaw, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka magsaksi og bakak, imong tahuron ang imong amahan o ang imong inahan. Gisaysay ni Jesus ang essence of the commandments sa maong batanon nga nangutana unsay ang ayan niyang buhaton aron makaangkon siya sa kinabuhing dayon. Human saysay ni Jesus
ang tubag sa mga batanon na kanayon, all this I have kept since I was a boy. Ang tanan niini, ingon sa mga batanon, akong gibantayan, sukad pa sa akong pagkabatanon. Verse 22, when Jesus heard this, He said to him, you still lack one thing. Nakulangan pa ikaw usa. Sell everything you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come and follow me. Mo nang sugo ni Jesus, ingon ang mga batanon, nga dunahan, ako na nagibantayan ang napulo kasugo, sukad pa sa akong pagkabata. Ingon ni Jesus, ikaw nakulangan pag-usa. Imong ibaligya ang imong kaptangan, o gihatag kini sa mga kabos, o ikaw magsunod kanako. Verse 23, when he heard this, he became very sad because he was a man of great wealth. Sa nagdungog ni sa batan-o ng gisulti ni Jesus, siya nasubo. Kay siya, usa ka tawo nga may dako nga kabtangan o may dakong saping. Adunahan. Unsay but pasabot, mga kaigsuonan. Nga kun adunahan ang tao, lisod siya malangit. No, kung imong tanawon ang punto dinhi, nga ang maong batanon gusto nga magsunod sa kang Kristo, gusto nga magsunod nga makaangkon og kinabuhing dayon, apan siya dili andam sa pagbiya sa iyang kabtangan og sa pagsunod sa kang Jesus Christ. Kini nga kasaysayan, makaigsoon, nagapahinumdum kanato nga ang atong economic status dili mo ibabag sa atong pag-alagad. There is no virtue in poverty. Neither there is a curse for being rich. Ang punto din kung andam ba kita magsunod sa kang Kristo, nga biyaan ang tarang butang sa pagsunod kaniya. Kung we will study further sa earlier nga mga teksto, ang gusto ni Jesus, ang pagkasinsiro, pagkamatinud-anon sa pag-alagad. Dili lang kayang profesyon, dili lang pag-ingon, kundi makitan si kinabuhi sa katao nga andam sa pag-alagad sa Ginoo, nga andam siya sa pagbiya sa tanang butang. O ang iyang pagkamatarong mao nga sundon ang pagkamatarong ni Kristo, pinaagi sa pagtugyan sa atong kaugalingon, pinagi sa pagpaubos, pinagi sa pag-alagad nga matinunanon. Balikan nato ang kapitulo 18, versikulo 9 hangtod sa 11. Kini na pod usa ka sambingay sa Parisiyo og sa maniningil og buhis. Kini nagahatag ka nato og background, mga kaigsuonan, may tungod ni ining batanon nga dato. Balikan sa nato kaning kasaysayan. Kaning Parisiyo, ingon ang balang kasulatan, to some who were confident of their own righteousness and looked down on everybody else, Jesus told this parable. Sa mga tao nga dako og pagsalig sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong og may pagtamay sa uban sa ilang pagkamatarong, mao kini ingon ni Kristo nga sambingay. Two men went up to the temple to pray. Ang usa Parisiyo, ang usa maniningil sa buhis. Atong nakatun-an sa milabay nga mga gabi, nga kining mga maniningil sa buhis, gipahisama kini sila sa mga makasasala. So, gi-identify sila kauban sa mga makasasala. Tax collector, maniningil sa buhis, equals being a sinner. O ganiya ang Pharisee, usapod katao. So duha sila ang nag-adto sa templo aron sa pag-ampo. Ang usa Parisiyo, ang usa maniningil sa buhis. Sa pagpadayon sa kapitulo 18 versikulo 11, ang Parisiyo may tindog og nag-ampo maitungod sa iyang kaugalingon. Kaning Parisiyo ang iyang pag-ampo pagdaig sa iyang kaugalingon. Atong sundon sa pagbasa. God, I thank you that I am not like other men. Ay nga siya, Ginoo, nagapasalamat ako nga dili ako sama sa uban nga mga tao, sa mga kawatan, tigpanapaw, nagahimo og dautan,
og sama ni ining maniningil sa buhis. Iya pagigugitudlo, sama aning maniningil sa buhis. He looked down upon others. Iyang gitamay ang uban. Ingon pa siyang papadayon, siyang pagdaig, siyang kaugalingon, I fast twice a week and give a tenth of all I get. Ako nagapuasa, makadua ka beses sa isa ka semana, ug ako nagahatag sa ikapulo sa tanan akong income. Maayo ning tawhana, dili. Mga kaigalan, mga kaigsunan, kini ba nga Pariseo maayo kinaiya? Dili sa kawatan. Dili sa tigpanapaw. Dili siya nagahimo og dautan. Dili siya sama nga kawatan sa uban nga tao. Nagapuasa siya kadua ka beses o sa kasimana o nagahatag siya sa ikapulo. Dautan ba ning tawhana? Dili. Apan kaning tawhana, ang iyang pag-ampo, pagdaig siya ang kaugalingon. He was raising his hands. Bayaw ang iyang kamot. Nag-ampo, apa na iyang pag-ampo, nag-daig sa iyang kaugalingon. Mga minahal ko, magkaigsunan, kining tawhana, kining Pariseo, he was convinced of his goodness. Kumbinsido siya sa iyang kaayo. Ingon siya nga, kabahin siya, eligible siya sa ginarian sa Diyos. Qualified siya. Angayan siya. Sumala sa iyang gi-enumerate nga iyang kinaiya. Apan makaisunan, ang iyang pagduol, dili pagampo. Dili pagpaubos. Dili paghinulsol. Ang iyang pagduol sa pagampo sa templo, pagdaig sa iyang kaugalingon. He was convinced of his goodness, nga eligible siya alang sa ginharian sa Diyos. Sa pikas nga bahin, versikulo 13, ana ang tax collector, maniningil sa buhis, nagatindog sa daplin, dili angayan ugway kaisog sa pagduol, hilayo. Dili gani siya makayahat sa iyang mata, ngadto sa kalangitan. Apan siya nagabunal sa iyang dughan, nagaampo, nagapakiluoy, nga nagkanayon, God, have mercy on me, a sinner. Ginoo, maluoy in taon ikaw kanako nga makasasala. Ang iyang pag-ila sa iyang kaugalingon, makaigsunan, makasasala. Ang tax collector, ang iyang kinaiya, pagpaubos. Nag-ila siya sa iyang kaugalingon nga makasasala. Nag-ila siya sa iyang kaugalingon nga dili takos, dili gani makatanaw sa langit. Nagatuko sa iyang ulo, nagapukpok sa iyang dughan, nagapangayo og kapasayloan, nagapangayo og kaluoy. Ag nag-ila nga siya nakainahanglan og kapasayloan kay siya makasasala. Ikatulo, mao kani nga atong teksto nga nagduol sa kang Kristo. Nagapangayo kung unsa ang angayan niyang buhaton aron siya makaangkon og kinabuhing dayon. What must I do? As if nga ang kaluwasan, nga ang ginharian sa Diyos, maangkon sa usa ka tawo kung unsa lang ang iyang dapat himuon. Murag, ang iyang pagtuo, nga pinagi sa iyang kaugalingon nga pagtinghuwa, pinagi sa iyang kaugalingon nga pagpaningkamot, maangko niya ang kinabuhing dayon o ang ginharian sa Diyos. Samtang ang Pariseo nagaila nga siya qualified, ang tax collector nga makasasala, nag-ila nga siya dakong kakulangon. Ana ay katulo, mao kining batan-on nga dunahan, nga naguna-una, nga kaya niya kabuton ang ginharian sa Diyos. Panagingon, ang balang kasulatan, nga kini dili andam siya sa pagbiya sa iyang kabutangan. He was a good man with great wealth. But
he was not willing to let go. Dili siya andam nga biyaan. Naguna-una siya nga ang kinabuhing dayon, ma-earn niya sa iyang kaugalingon nga kaayuhan. Pagpaningwa, pinagi sa iyang kaugalingon nga meritoryo. Usahay, mao ka na nga atong panghuna-una, nga kung kita maghimo lamang sa dapat natong buhaton, maangko nato ang kinabuhing dayon. Kanunay, maduwog nato, kinahanglan, sa iban nga mga tao na, kinahanglan maghimo yung kag maayo. Aron maka-angkon ka sa kinabuhing dayon, aron qualified ka sa ginharian sa Dios. Himuon mo ni, himuon mo na, himuon na to ni. It seems that we are entitled to heaven kung enough na or paigo na ang ato maayo nga buhat. Kasagaran, madunggan po nato, kung maghimo tag maayo, madto tag langit. Kung maghimo tag utan, madto tag impierno. That's okay. Apan atong hinumduman, nga bisan pa ang paghimo nato og maayo, dili nato mahimo kung adili matugyan ang atong kasing-kasing diha kang Kristo ug mausab kita nga angayan kita nga entitled sa ginharian sa Dios kung kita mga anak sa Dios na nga nabayluan ang atong kasing-kasing nga may pagdumot sa kasing-kasing andam sa pagpasaylo. Usahay, maguna-una ta nga ang kinabuhing dayon ganti sa atong maayong binuhatan. That's what people tell us. Apan ato ini mahinumduman makaigsunan nga ang atong kaugalingon nga pagkamatarong kulang. Dili paigo. The rich young man's question betrays his superficial understanding of eternal life. Wa niya maayo pa masabtan kung sa gayud ang lintunganay. Wa niya maayo masabtan kung sa gayud ang essence o ang kahulugan sa ginharian sa Dios. Nga it's a total surrender and it's about willing to give up everything aron maangkon nato ang ginharian sa langit. Ang ginharian sa Dios, it's all or nothing. May nigugma ko makaigsunan. It's not about doing lang. Dili lang nga paghimo og maayo. It's about total surrender sa Ginoo. Kay bisan unsa nato kaayo nga kaigalan ingon si Siyas nga ang atong pagkamatarong samara sa hugaw nga trapo. Bisan unsa nato kamayong laki kun ang sukdanan sa ginharian sa Dios atong kayuhan, dili kita angayan o dili gyud nato makabot ang ginharian sa Dios. The young man's response is immediate. Sa diya nga gi-enumerate ni Kristo, himuon mo ni, ingon ang batanon, ako na nang gihimo, ako na nang gibantayan, sukat pa sa akong pagkabata. Pero si Kristo nag-ingon, ikaw napay kulang. You still lack one thing. Ang pagtulunan sa panahon sa mga rabi, nagunahuna nga ang balaod imo gimatuman litra por litra kung ikaw magadilikar sa imong kinabuhi. Diha sa pagtuman. Apan atong nahibaluan that the essence of the law is more than just the literal aspect but about the spiritual aspect. Sa Sermon on the Mount in Matthew 5:17 to 48, diha nato makitaan ang lintunganay what is really the essence of the kingdom of God. Unsa ang matuod nga kinaiya sa katawhan sa Dios. Nangayan sa ginharian. Usa ni ana is about the capacity to forgive others. Blessed are those nga makapailob bisan gi-persecute. Blessed are those who are merciful. Mao kini ang lintunganay sa ginharian, mga kaigsunan. Nga ang gusto sa Dios nga ang atong total nga pag-surrender sa atong kaugalingon, mahimo nato nga itugyan diha kaniya. Ang Matthew 5 is the reinterpretation of the essence of the law. Nga ang usa ka tawo makaangkon og tiunay nga relationship diha sa Ginoo kun iyang masurrender ang iyang kaugalingon.
Dini makita nato nga ang tao sa iyang kinaya mahimong guilty bisan dili niya gihimo ang dautan. Ingon ang balang kasulatan, ang pagpanapaw mahimo sa tao bisan lamang sa pagtanaw. Ang pagpatay mahimo sa tao bisan lamang sa pagkasuko. And so this goes beyond the literal interpretation of the law. Ingon si Kristo nga ang pagpatay kini may kahilimbagitan sa kasuko ug ang pagpangibog kahilimbagitan kini sa pagpanapaw. Jesus pointed the real issue to the rich young ruler, and that is total surrender, nga willing siya mag-give up sa tanan. Ang pangutana, mga hinigugma ko makaigsunan, sa atong paninghua nga makaangkon sa ginharian sa Dios. Ang atong pagpangandoy, diha bataman lang sa pagtingwa, sa paghimo sa mga butang nga na-outline sa sugo, or it's about our hearts nga natugyan diha sa Ginoo aron mausab nga ang atong kasing-kasing nga batuon mailisan sa kasing-kasing nga gikan sa Dios. Ingon pa sa pagpadayon, if anyone comes to me and does not hate his father and his mother, his wife and his children, his brothers and his sisters, yes, even his own life, cannot be my disciple. Unsay buot ipasabot niini nga siya nga gusto nga magsunod kanako, nga dili andam sa pabiya sa iyang amahan, sa iyang inahan, sa iyang asawa, sa iyang mga anak, sa iyang igsuon nga babae ug igsuon nga lalaki, o bisan pa sa iyang kaugalingon, dili andam sa pagtugyan, dili mahimong akong tinun-an. That is the radical calling, mga minahal ko makaigsuon, of being a disciple. And kinsa man nga tao nga sa iyang kaugalingon mahimo niya kini sa iyang kaugalingon. I don't think there is anyone gawas lamang sa usa ka tawo nga ang iyang kasing-kasing na bag-o diha kang Kristo. Sa atong kaugalingon, dili nato kaya himuon kini. Ingon si Jesus, dili lamang angay or alang sa mong batan-on nga dunahan. In the same way, ang bisan kinsa kaninyo nga dili andam sa pag-give up sa tanang butang, dili mamahimo nako nga tinun-an. That is why, dili lamang alang sa usa ka batan-on nga adunahan, nga malisod, nga magasulod sa ginharian sa Dios. Sama nga mas masayon pagani ang usa ka kamilyo nga makasulod sa mata sa dagom, kung dili tanan kita igsuon, dili lamang adunahan, dili lamang kabos, ang tanang tao makaigsunan, imposible nga makasulod sa ginharian sa Dios kung atong kaugalingon lamang mo'y atong saligan. Maadunahan man ta, mapobre, kung dili kita andam sa pagtugyan sa atong kinabuhi, tibok kasing-kasing kang Kristo, dili kita mahibo nga tinun-an sa Diyos. Ingon sa Lucas 14, versikulo 33, in the same way, sa sama nga kahimtang, sa sama nga kaagi, any of you, ang bisan kinsa kaninyo, nga dili andam sa pagtugyan sa tanan niya nga kabtangan, tibok niya nga kinabuhi, dili mahimo nga akong tinun-an. Again, akong balikon. It's not only about the young man. Tanan kita igsuon. Dili ang ayan makasulod sa ginharian sa langit o sa ginharian sa Diyos. Sa atong kaugalingon nga kinaiya. Kay duna sa atong kinaiya ang pagkahakog, ang pagka-greedy, ang pagkamadinumtanon, ang pagkamasilagon, ang pagkamadinumtanon, og mahigugmaon sa kaugalingon og sa kabtangan sa kalibutan. Nganing panawagan, karato makaigsunan, are we willing to give up everything? Ikaupat, makita na to sa kinabuhi ni Zacchaeus. Si Zacchaeus, usa ka maniningil sa buhis. Sumala sa atang pagtuon sa milabay nga magabi, kaya ni siya makasasala, defined. A tax collector, again, is equated as a sinner. Siya Hudyo, apan gikangilaran, gikasilagan,
Og sugo kaniya ang iyang kaubanan nga mga Hudyo, kay si Sakeo maniningil sa buhis. Magsingil siya og buhis, ang buhis ikarimit niya dito sa pagkamahanan sa Roma, kay kaniadto ang Israel underman sa governance of Rome. And so Zacchaeus nagakolekta og taxes para sa government sa Rome. Iyang ginakolektahan ang iyang masig ka Hudyo. Mo na nga, suko kayo ang mga Hudyo sa mga tax collectors, kay ang mga buhis nga ilang ginasingil, ginarimit man sa gabanghanan sa Roma, kay underman sa Roma ang Hudiya niyadtong panahon na. Apan si Zacchaeus gusto mahibalag si Kristo. Atong naibaluan ang kasaysayan ng katawanan bisan pagani sa atong alawiton. Zacchaeus was a very little man. A very little man was he. He climbed up the sycamore tree. Kay gusto siya makakita sa kang Jesus. Sama sa batanon nga adunahan, gusto magduol sa kang Kristo. Gusto makaangkon og kasiguruhan kung saon makaangkon og kinabuhing dayon. Nagduol sa kang Kristo. Si Zacchaeus makaisunan tungod sa kabaga sa tao ug tungod pa sa iyang physical structure nga siya mubo, wa siya mahimo, kundi nikatkat siya. Murag katawanan nga usa ka tawo nga inila, tao nga adunahan, mikatkat so sa kakahoy, gusto makikita, gusto magsudong sa naong ni Jesus. Apan si Zacchaeus, mga kaigsunan, na itinghwa, nga mailhan niya ang manlulubos, ang manunubos, nga mailhan niya ang manluluwas. Nakita ni Zacchaeus ang iyang panginahanglan, o wala siya na magdumili sa pagsunod sa handom siyang kasing-kasing. Bisa unsa pang iyang buhaton, nga mukat ka sa kahoy, aron iya makaplagan si Kristo. Sa diya, nga nagsaka siya sa sycamore, nakitaan siya ni Kristo. Dili kay nagsaka sa igsoon, nakitaan siya ni Kristo tungod sa iyang handom, tungod sa iyang tingwa nga magduol kang Kristo. Mga minahal ko, mga kaigsuonan, bisan unsang atong kahimtang, bisan asa pang dapita, makita ni Kristo ang atong handom sa atong kinabuhi, nga gusto makigduol kaniya. Walay isalikway si Kristo. Sama so saka maniningil sa buhis nga nagduol sa templo, nga dili gani takos sa paghihat sa iyang mata, nagahangyo nga siya pasayloon sa iyang pagkamakasasala, ang Ginoo andam maghatag o pasiluan. Sa kang Zacchaeus, nakita ni Kristo ang usa ka kalag nga naninghwa nga itugyan niya ang kaugalingon sa kang Kristo. And Christ noticed Zacchaeus. Ganingon si Kristo, Zacchaeus, come down. I am going to your house today. Mga minahal ko, mga kaigsunan, usa ka kalipay ni Zacchaeus. Dali-dali siya kanaog, gikan sa kahoy. Iyang gigiyahan ang manunubos sa kalibutan. Adto siyang panimalay. And the encounter ni Zacchaeus, nakausab sa iyang kinaiya. Kay andam man siya nga magtugyan sa iyang kinaiya sa kang Kristo. Zacchaeus was known to be a cheater, but he was ready to accept Christ o mausab ang iyang kinaiya. Ingon si Zacchaeus, I give half of my possessions to the poor. Akong ihatag ang katunga nako nga kabtangan ngadto sa mga pobre. Kung ako nakapanikas na kang bisan kinsa, ako siyang bayran makaupat ka beses. Atong itandi sa mong lalaki nga adunahan. Si Zacchaeus adunahan sab. Katong lalaki nga batanon adunahan sad. But the difference again, dili sa ilang economic status, sa ilang kahimtang sa panghinapi, kundi alang sa ilang readiness, pagkaandam sa pagtugyan silang tibuok kinabuhi sa kang Kristo. Ingon ni Ginoong Hesus sa kang Zacchaeus, Zacchaeus, salvation has come to your house. For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Mga minahal ko, mga kaigsunan, again, contrast, itandi na to sa kanaya sa mga batanon nga dunahan. Si Zacchaeus nakakaplag sa manluluwas.
Si Zacchaeus andam sa pagtugyan sa iyang kabtangan. Si Zacchaeus andam nga ihatag ang iyang kabtangan sa kang Kristo. Nakaangkon siya og kaluwasan og siya malipayon. Apan ang batanon nga dunahan, he went away sorrowful. O nibiya siya nga puno sa kabugat ang iyang kasing-kasing og masubanon kay dili siya andam sa pagbiya o pagtugyan sa iyang kalibutanon nga mga butang ngadto sa kang Kristo. Dili siya andam actually nga magtugyan sa iyang buo tibok nga kasing-kasing sa kang Kristo. Dili siya andam sa pagtugyan sa iyang tibok nga kawalingon ngadto sa kang Ginoong Hesus. Balikan nato ang kasaysayan sa duha ka nag-ampo dito sa templo. Ang Parisiyo o ang maniningil sa buhis. Pareha sila nag-adto sa templo sa pag-ampo. Apan kung imong basahon ang balang kasulatan, I tell you, verse 14 of chapter 18, nagingon si Kristo, I tell you that this man, nag-refer sa usa ka maniningil sa buhis. Nag-refer sa usa ka tao nga nag-ila sa iyang pagkamakasala, nagapunting atong tawhana nga dili gani tako sa paghihat sa iyang mga mata, kundili nagapukpok sa iyang dughan, nagaila sa iyang pagkamakasasala, nagahangyo sa pagpakitluoy nga siya pasayloon siya sa iyang masala, nagahangyo sa kaluoy sa Dios. Ingon ang teksto, I tell you that this man, rather than the other man, went home justified before God. Ang usa nag-ampo, dili sa pag-ampo, sa pagpaubos, kundi sa pagdaig sa iyang kaugalingon. Ingon ang palang kasulatan, I tell you that this man, kaning tawhana, nga nag-ampo, nga nagpakiluoy, nagpauli, nga gipakamatarong, pinasaylo si Dios. Sa pagpadayon, nagkanayon sa 14, for everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Mao kana gingon sa balaan kasulatan. Ang pangutana, who was the sinner and who was the saint? Mga minahal ko makaigsunan, kining kasaysayan nga atong gibasa sa kapitulo 18 sa Lucas, upat kanila wanted to see Jesus. The rich young ruler went away sad, but Zacchaeus found salvation. The one who prayed at the temple, ang usa nakaangkon sa kapasayloan, ang usa wala. Ang pangutana, kinsa man kanila ang nakadawat sa ginharian sa Dios. Kinsa man kanila ang gidawat nga pinasaylo. The sinner or the one who pretend to be the saint. Kinsa man ang gidawat ni Kristo, kadtong nag-ila nga siya makasasala o kadtong nagpaila nga siya santos o matarong. Ang balang kasulatan nagahisgot, mga minahal kong makaisunan, kadtong nag-ila sa iyang kaugalingon nga makasasala, mao ang pinasaylo o giila nga matarong. O kadtong nag-ila sa iyang kaugalingon nga santo o balaan, mao ang wala nakadawat sa kapasayloan. Mao kini ang lintunganay sa ganihirayan sa Dios, mga minahal ko makaigsunan. Hangtod nga kita dili magadawat sa atong pagpanginahanglan kang Kristo. Hangtod dili kita magaila nga kita may kakulangon o makasasala. Dili kita maghangyo sa kapasayloan, magpakiluoy sa manluluwas. Hangtod nga dili kita sama sa kang Zacchaeus nagaila sa atong pagpanginahanglan, dili na to i-give up ang tanan. Ako yung panginaot, nining kagabihon, nga kitang tanan, may kinaiya, sama sa maniningil sa buhis, nga giila nga makasasala, apan giila si Dios, nga santo. Sama sa kang Zacchaeus, nga giila nga makasasala, kay maniningil sa buhis, nang inahanglan sa manluluwas. Akong ipanginaot, nining kagabihon, nga kita magaila, nga kita makasasala, aron kita mahimong santo. Dili nga kita magaila sa tong kaugalingon nga santo, kay kita makulangan
sa kapasayloan. Akong ipanginaot nga atong dawaton si Kristo nga magapasaylo sa atong tarang kalapasan, magahinlo sa atong mga sala, aron kita mainila nga mga santo diha kang Kristo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, og ako kamong awhagon sa pagtakop nining pagtuon pinagi sa pagampo. Amahan nga balaan, salamat sa imong gihatag nga mga pagtulunan gikan sa balang kasulatan. Nga pahinumdom ka namo nga kami mamahimong matarong diha sa imong atubangan kung kami magaila sa among pagkamakasasala, magaila sa among pagpanginahanglan diha kanimo, nga magpaubos kami diha sa imong tiilan, nga magaila nga kami nanginahanglan sa paghugas sa dugo ni Kristo nga giula sa Kalbaryo sa krus aron among kasalanan matabunan, o Dios. Salamat nga ikaw nagpahinumdom ka namo nga kami imo mga tinawag nga mga kanakan, o kami andam dapat nga biyaan ang tanan nga mabutang sa kalibutan aron amo ka madawat og sundon og mahimo kami nimo nga mga tinun-an. O Dios, ikaw lang among paglaom nga taliwala sa pagkamakasasala kami mahimong mga balaan sa imong atubangan. Hinaot among dawaton ang imong grasya ug kaluoy ug kapasayloan. Kaya amo kini ginahangyo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga manluwas. Amen.